Sa pag-rekober sa unom, Patay'Ng Lawas nga nakit-an nga nag-lutaw sa dagat, nasayrang pipila niini, naka-hikot sa nabulag nga bahin sa atop sa usa ka motor Banca nga adunay klarong marka nga MBCA AMEJARA. Base sa inisyal nga evaluasyon, ang mga lawas Anaa sa advanced stage of decomposition ug adunay pipila ka bahin nga nawala tungod sa dugay nga paglutaw sa dagat ug sa mga natural nga elemento. Apil sa mga narekober ang nga personal nga butang ang duha ka walay sulod nga backpack ug pipila ka life vest. Gipahigayon sa Eastern Mindanao Command kon Ismincom ang pagbalhin sa mga narekober nga Patay'Ng Lawas ngadto na sa usa ka funeral home sa Banca, Davao City. Diin ipahigayon ang forensic examination aron mahibal-an ang ilang mga identidad. Gipasalamatan usab sa otoridad ang dakong tabang sa mga sibilyang voluntaryo ilabi na ang lokal nga mga mananagata nga mitabang sa pagpangita ug paggiyahan ang mga personahe sa Navy bisan pa sa lisod nga kaimtangan sa dagat. Usa ka mahinungdanon kini nga kontribusyon sa kalampusan sa search and rescue kon recovery operation. Samtang Radyoman Kirby, Yes, ning just in lang nadawat na to ang report gikan sa OCD 11 nga nailhan na ang usa sa mga Patay'Ng Lawas apan ang pag-turnover niini ginapaabot na lang ngadto na ang iyahang igsuon karong umaabot pod nga adlawng Huwebes.